Nay, may buntag. Nay, ikaw si Rosita Ohon. Nagtawag mo ko anay kanang sa Kidapawan ni ba? Nanawag mo dito magpahatod og kakanin. Oo, nami dito ka kakanin ba? Ay na, dire. Oo, pero wala pa siya nabayaran. Dili daw ang bayad ko sa imo. Wala, uy. Rosita Ay, Ohon, may labot na ako. hinatilan. Pero mo Ang ni gani, diri. wala man kumangutang. Hadlo Wala. gani. Wala man ni utang kanang nagpa-deliver og kakanin. Unya diri ra daw bayran. Ipatod ra man gud sa amo ah. Nang mo tubig lang. Rosita bitaw ako ngalan. Oo. Una akong pan. Pero di, Wala ka katawag. wala. Nalagi ganyo, tanaw daw. Di. Saman. Mag-deliver may ano sir kanang kakanin kay nanawag man si nanay dito nga magpahatod og kakanin pito ka bilao. Oh, Bali 3150. wala. Eh. Well, sa Kidapawan mi sir gikan. Gipadali gani kay bago daw mag ano alas 10. Wala ka nay? Basig mo na yung number nga gigamit na yo. Kasi man siguro ang nagpanana. Rosita uhon man. Eh. Pero wala po biya by reserve ba 3,150 tanan. Opo. Basig imong mga anak pero sa imo magud gi pangalan. Kabalo ana. Wala kay pambayad diha. Wala. Maglisod ka itagpang. 3,150. Basig na yung mga bata, mga apo mo bayad. Wala. Kita man pinag-order pa. Impas jud ni nay kay ma-charge man sa amo ah. Ani na lang nay kung wala jud ka ka-order, pwede ipatan-aw na mo sa imuha tapos picturean lang ka namo nga nahatod gid namo diri pero ibalik na lang namo. Dili para nay Basig ako. Madaot man pud sila oo, para maingon lang ah. Tanggal sila sa ilahang. Oo. Patanaw lang namo sa imuha para naami pakita sa among amo ba nga nakaabot mi diri. Surprise! Happy birthday! Ay, relax. Walay bayro nun. Happy birthday. Walay bayaran. Relax lang. Joke lang. Tira ka na sa gilid. Tira, ispog dito ka may nay. Kulbaan ka? Kulbaan? Kulbaan? Ah, okay. Hi! Happy 69th birthday! O na yun? Walay bayro nun na, dagan kikag kwarta. Wala na bayro nun ah. Happy birthday! Like, grab, ang imong ano na ba, ang imong mga anak, na nagpadalaan eh. Padalaan kag dako kayong lechon. O dagan kag pagkaon. Nag-expect ka nga na maabot? Kabalo ka na maabot wala? Ha? Okay. Kabalo ka kung kinsay nagpadala? Wala. Sige. Ang nagpadala na siya'y mensahe para sa imuha. Ana sila? Happy birthday, Mama. Wish ko nabigyan pa kayo ng Diyos ng kalakasan at pahiramin pa ng mahabang buhay. At ingatan kayo sa araw-araw ng Diyos, Mama. Alam ko marami kaming pagkukulang sa inyo ng mga anak ninyo. Pero sa pamamagitan nitong ginawa namin, sana maging masaya kayo sa kaarawan ninyong ito. At sana huwag kayong laging malungkot, Ma. Kahit kami ay malayo sa inyo, tandaan nyo, mahal na mahal ka namin ng iyong mga apo. At muli, maligayang kaarawan sa iyo, Mama. Mag-ingat kayo palagi at laging magtiwala sa Diyos sa lahat ng oras. I love you, Mama, and God bless always. From Nimpa and Jerry Landicho and family. Asan na sila, ma'am? Batangas. Sa Batangas. Okay. Naibisag layo imong mga anak. Wala dyan sila nalimot sa imong birthday karon.
Nangita jud sila paagi no nga mapaabot sa imuha ang ilang gugma. Tapos napay isa ka message. Happy birthday mama. Wish ko po na sana masaya kayo sa kaarawan ninyong ito at bigyan kayo ng Diyos ng mahabang buhay at kalakasan. God bless at lagi kayong mag-ingat. From Egypt, Ohon. Mga anak na ako. Oo, oy, daghan pag mga anak dere. Sir, ikaw wish mo kay nanay, kay Mama Rosita. Happy birthday, Mang. Happy birthday to Isano, maayo. Happy Ka. Ako nga igsuon dito sa Batangas. Kabalo ko nga daghan kag pagmahay sa uban natong sa imong mga anak, no. Pero timan nga bisag unsaon, nana sila pagpangga sa imo pero tungod lagi sa kalisod dili lang nila ma-express, dili nila mahimo tungod sa kalisod. Padulong naman gyud nga magtaas ang atong edad. I-perfect or kanang kompleto na nimo ng imong pag-alagad o pagtuon sa Ginoo. Pinangga ka namo o mahal ka namo kana lang. Happy birthday. Wow. More birthdays to come. Okay, sige ka ma'am. Short message para kay nanay. Mo gyapon no, daan gyud na mo ning sabutan nagsuon makadalo si mama. Bisan pa man sa kakulangon namo sa iya pero love namo siya. O happy birthday. Okay, sige. Ato ang kantaan si nanay og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Nay, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Nay, garon, mangayo mi og mensahe nimo para sa imong mga anak. Salamat gyapon sa akong mga anak nga mo na ilang buhat. Nagdahom ka nga naay nga ni maabot wala. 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 Salamat ako sa ilang. Oh, Kahimo sila ngani. wow. Gyapon nila ilang inahan. Upo, dili basta maayo ang inahaan, dili jud makalimtan sa mga anak, no? Nalipay ka karunay? Nalipay yun ko gani makahilak ko tungod sa Oo. akong kalipay. Luha sa kalipay, no? Okay. So, Salamat. oo. Padalaan kag dagan kang pagkaon nay oh, nay dako kay lechon ta no. Sumura pa man kag 60 nay. Bata pa man. Napayuya bula na. 68 pa man. Napayuya bula na. Wala na. Wala na. Mangita pa. Dito ko. Dili na. Wala na. Dili oy, kaya ba nanay? Kaya pag foreigner. Gusto kag foreigner dili. Okay, sige. Last message para sa mga anak. Mga apo. Salamat sa akong mga apo. Na ila kong ginahal yapon. Oh. Okay, emotional si nanay no, luha sa kalipay. Nay, kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga, opo, nalipay mi nay nga nakita ka namo karon personally on your 69th birthday. Og happy mi nga murag nakita namo sa imuha nga nalipay jud ka sa gihimo sa imong mga anak, no? Okay. 9 more years to come og mayong panglawas lang permi. Okay, happy birthday. Palakpakan nato si nanay. Happy birthday.